Biyahing Bukidnon ang gisakyan nga bus ni Jean Lacpao. Sumala niya sa gipatumang pagbantay sa mga otoridad sa Davao City Overland Transport Terminal kon dikot kampante na siya. Bisan ang driver sa bus nga si Narcisi Talusob wala mahadlok sa iyang biyahe ug nagpasalamat sa gipatumang hugot nga seguridad. Ang sa security ma'am, okay ra yun nga mag-security ta kay makabalot sa atong kanang kaligtasan. Ibig sabihin pareha diri na ako sa terminal nagbiyahe. Okay jud nga na security kay mag-check sa mga bags kung unsa ang sulod sa mga bags. Then o if ever man nga na makita ang gihapon nga katuday sila dili siya pwede. Example katong sa MECU, di ba wala sila nag-check, di ba na nahitabo nga mga katalagman. So para sa ako okay gyud niya na security para ma-secure na to atong kaligtasan. Lahat po kami dito empleyado sa Mindanao Star, so very safe kami lahat kasi bago papasok yung mga pasahero dito sa terminal ay tinitingnan ng mga sundalo natin papasok yung lahat dito. Nakakomputerize sila po. Matod ni Aisa Usop, ang manager sa Dikot, ginasiguro nila pirmi nga walay makasulod nga daotang elemento sa terminal. Busa, sa tanang musulod sa terminal, kinahanglang moagi sa walk-through scanner ug ginaablihan gyud ang mga bagahe. Yes ma'am no. Kung ang ato ang focus is a security implementation nato because of what happened no sa ato ang kasigpit. In fact, that's my alma mater, the Mindanao State University, ma'am no. Kita na sayod yun nga kita diri sa Davao City is very strict when it comes to the implementation of security measures. But tungod sa nahitabo, right after that nagpatawag po ta og meetings ato ang mga men in uniform nga naa diri sa Dicot Terminal like the Task Force Davao kaning kapulisan nato and our CSU no kaning paid by the LGU Davao nato. The end gi-remind lang nato sila nga the more nila nga pahigpitan ang ato ang seguridad diri sa pagsulod sa ato ang mga pasahero. Kita na sayod nga aduna kitay walk-through machine, naatay baggage X-ray, naapod tay K9 nga in-house gyud diri sa ato ang Dicot Terminal. And the Dicot Terminal when it comes to mga men in uniform na atay Task Force Davao, kapulisan and kaning ato ang mga civil security unit nato. Mas istrikto pa gayud ang ipatumang seguridad karon. Sanglit nagsingabot na ang Pasko ug bag-ong tuig nga gilaumang mudag sang pa ug maayo ang mga pasahero sa terminal. Ang month of December is one of the peak months nato diri sa ato ang Dicot Terminal. If we have this average of 700 to 800 bus trips a day, that is equivalent to 30 to 35,000 of passengers a day. During ing-ani maabot ta og 1,000 to 1,500 bus trips a day. That is equivalent to 75,000 to 100,000 of passengers. So atuan na po nang coordinates ato ang LTFRB nga o nga kanang dapat mapasakay gyud nato ang mga pasahero ilabi na karon because nag-aapas sa Christmas, di ba, sa Christmas parties Panimalay, and then the next na pod is kaning ato ang New Year. So based on experience of what happened last barangay and SK elections o katong undas kay nagkasabay to siya ma'am no, grabe ang influx of passengers to the extent na dili na jud na ako ma-apply ang special lane for senior citizen and PWD o mga buntis tungod sa kadaghan. Nakita na ako nga the best solution for that is to have an online booking or kanang advance ta nga magkuha og ticket. And nalipay ta ni ana, it's because nitabang or ning cooperate ang ato ang mga bus operators. So mauni ang first nato karon nga December wherein ang ato ang mga pasahero pwede sila nga mag-advance na through online booking. Nanawagan ang management sa Dicot sa mga pasahero nga mas maayong sa terminal gyud mo sakay og bus kung muuli og probinsya alang sa seguridad. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines. Stay safe.